sana na kahapon, lakoy ako katulon, idunggan ko si Dodong o Inday paray ko. Si Inday na paray ko, ni Dodong na ngintao, unsa ko na'y gidakto o number 5 haon. Ayaw ka mong katawa, kaywa kining malisya. Ang tubag ni Dodong atong pamagion, tubag na dong gusto kini kaayo, sukod og legeno di sama sa merkado, kay dagkog numero dali na sukod na luag ba o huot ba sayod damang ilisan among sinabutan. Hala ka, Music Archive. Ayaw ka mong katawa, kaywa kining malisya. Ang tupad ni Inday di ba mag-ayayay, tupad na day ayay ayay sakit man, intradagot gamay man, dakot maning ako lisod sa pag-entra. Ilisti o ilisti, bisag 5 ilidya, tiil ko ma sikwati o mga paut pa, o mga paut pa, o mga paut pa. Ay, dumalis siya diha, wag yun.